Ay mga kaigsunan, ngayong adlaw arita karon sa ato ang Bisayang Manok Challenge. Uban ni ati tata gagapa ka sexy. So amo ning kanon karon ang Bisayang Manok. Kanya o ang locos unsaon pagkaon sa ano ko. Na sa pagkaon. Kael. Ano Bisayang Manok. Ano siya pagkaon, no? Kaya siya titata, ganan siya mukhaon og manok. Unya iya pang di kuan yang sausawan. Siya yang sausawan. Mana yang sausawan nga hang kayo. Naon ta? Sa tumatan di takerat ka. Sumo to mga on to ha. Ngaon sa mga higala mayong buntag na tanan. Nya kani pagpaitom sa ngipon. Wow.